morning guys! Today is Sunday. Day off ako ang sir. Pero butan kaya akong sir. Tabang jug limpyo ba? Huwag kapareha ako ang sir. Dalera na human amo ang limpyo. Ganiha pa may panlimpyo guys. Sapit namin na human anak. Nya kay gutom naman. Magpaluto ako ang sir og calamares. O sara kabuk yang gipalit kay dako man sad. Madaghan na ni kaluto na. Atong limpyuhan og maayo ang calamares. Ang calamares naman ang nukos. Atong tarongon og limpyo tangtangan nato sa mga lamog-lamog og yang kinaon og ata. Og manatag limpyo na siya. Ato na siyang sliceon og pinaka-calamares nga cut. Nahabanatag slice guys. So nadaghan na, di ba? Nahimong daghan ang usa. Ato na siyang timplahan. Balhin na to aron ma-mix na to siyang tarong. Tangag 1 egg. Salt. Banabana ra gid na akong salt guys. Ako ran tudlo mo sukdanan. Dayon Knorr chicken cubes. Butangan nato powder, garlic, paminta, oregano. Daghan na siya component etc. Nakalimot na ko. Dayon, hima-himayon jud siya maayo guys aron malumay ako ang sir og samot. Dito. Aron ma-mix musuhop ang yang timpla. Ini kasuhop na ato na siyang kuhaon ang iyahang doga ni doga. Ang katong egg nga atong gimix all. Ato siyang kuhaon kay sayang kaayo na dito ang iyahang namnam ang iyang timpla. Ibalhin na to sa gamay nga bowl. Dayon magbuak na sa tang another 1 egg. Beat the egg. Just beat the egg. Atong tilokon kay sayang. Mana nato nakuha ang iyahang. Like and subscribe. Like and subscribe. Okay, sir. Yes, sir. Niagi ako ang gamatitoy nga sir. Like and subscribe ko no guys. Pero nabutang na tag cornstarch. Ang cornstarch banabana system lang gihapon until ma-reach ang consistency nga dili siya humok, dili siya gahay murag sticky ra kay siya ba. Kanang sticky nga igo mo pilit siya sa squid. Ining coating ni
ng consistency niya, guys. Magsugod na tawag fry. Gamay ra nga kaldero akong gigamit nga lutuan kay aron dili siya kalas og mantika. Aron ma-dip jud siya ag maayo. Dayon ilunod nato siya. Mainit na ang mantika, kanang init na gid kayo as in. Ilunod siya 1 by 1 or 2 by 2. Dili na to siya ilunod og tanan. Atong anam-anamon siya glunod, guys. Anyway, dali ra kay siya maluto. Akuratan ra gyud siya sa mantika. Kay og imo siyang i-overcook, mo'y lami. Mag-rubber rice siya, dayon dili na siya soft. There you go. Luto na, guys. Mga una ta. Gigutom na ako ang mga sir. Happy eating. Like and subscribe. Nasad miutan Bisaya. O, si Nam Nam.